Usa ka lalaki gipusil patay sa duha ka suspect nga nagsakay sa motorsiklo. Drug pusher gipatay sa iyang kanhi nga amo. Duha ka lalaki nasakpan sa kapulisan sa akto sa pagbaligya o pagpalit og drugas. Dalagita nasudlan og dautan nga espiritu. Modified og sabang nga tambutso sa motorsiklo, dako po na sa dakbayan sa Sugbo. Ngayong hapon Sugbo, Kabisayaan, aniya na mga balita. Uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 20 sa buwan sa Nobyembre, tuig 2014 ako si Glenn Soco. Gikatahong nasudlan og daotang espiritu ang usa ka 14 anyos nga babay kay kalit kining nang hasi sa ilaha. Ang amahan sa Dalagita daling midala niini sa St. Joseph's Church, Dakbayan sa Mandaue. Asoy sa amahan niini kinsa nagdumili sa pagpa-interview at tubangan sa kamera nga nagsakit ang kuto-kuto sa iyang anak ug kalit lang kining ningisi dayon nawad-an sa iyang panimuot. Wa sa magpa-interview sa news team ang maong babae. Namiya na lang sila sa simbahan kay way paring miatiman kanila kay dunay gitambungan nga meeting. Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council miawhag sa kapulisan nga sundon ang rules of engagement kung mupahigayon og anti-drug operation aron malikayan nga dunay makalas. Jinky Bargio, Sugin Limi. Tungod sa sunod-sunod nga anti-drug operation sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo, diin dunay kinabuhi nga nakalas, ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council kun si PADAC miawhag sa kapulisan nga sundon ang lagda sa rules of engagement. Sa operations sa kapulisan na mutakdo sa ilang sana kung nabala sila yung manual like on how to serve a search warrant. So dapat ila jud na para dili na jud ta mawad-an or makalasan og kapulisan. Nasayran nga di na interesado ang pulis nga moimbestigar kung doon na ba'y kalambigitan sa drogas ang namatay nga mga pulis sa Mualboal nga silang PO3 Fabio Fernandez ug PO1 Alracid Jim Lani. Apan tun-an sa sipadak kung makatabang sab sila og imbestigar sa kaso ubos sa ilang kapasidad. Magpaabot lang sila og kopya sa incident report gikan sa pulis. Muna ang incident report will be important. Nya ana to ta mahibawaan kung kuan like pila ka book ni sir kinsay kuyog nila, di ba? Unsa oras, inana bitaw, di ba kang minumdum mo daghan kito na itabo nganong kanang orasa sila ni sir ug search warrant nga inana. So Karong Nobyembre 28, gitakdang magtigom ang Sipada Commission din hangyoon nilang otoridad pagsumiter sa ilang mga accomplishment reports kabahin sa ilang kampanya sa droga sa lalawigan. Jinky Bargio, News 5. Gwardyang hubog nagpasalba sa iyang service firearm. Upat ka tawo ang nangangol. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nag-iyahay og panagan ang mga residente dinhi sa sitio Silangan 2 sa Braguetero kagabi diyang nagpasalbang security guard sa Pier 4. Ang gwardiya nga si Henry Tabida, sakop sa GDS Security Agency. Matod sa mga residente, ilang namatikdang hubog ang gwardiya sa wa pa kini magpasalba sa iyang service shotgun pasadlas chest kagabi. Napungot ang gwardiya dihang dunay ng labay og botelya ug ang iyang gipahimugtan ang mga istambay. Ngayon katarungay lang nga kami ko yung nagbato mi nga mga dagkong tao mi nga susog kailab sa tapod. Ang nadunggan ako mga bata ko na naglabay. Kay bago mga bata na sa silangan mga puro siaw sila na pod. Upat ka mga residente ang naangol sa pagpamusil ug ang nagrabihan mao si Rodolfo Iniego nga gidadayon sa tabalanan. Minor injuries ra ang hiagom sa ubang mga biktima nga silang Samuel Garcia, MacArthur Tagle ug usa ka menor de edad nga sagad naigo sa splinter sa ilang tiil kay paubos nga nagpabuto ang gwardiya. Daling misibat si Tabida, dala ang armas nga iyang gigamit. Dunay nadawat nga impormasyon ang Waterfront Police kung CCPO Station 3 nga bot mo surrender ang suspect apan hangtod sa pagkutlo ning balita wa paghapon kini mitahan. Nakig-alay usab ang kapulisan sa agency sa Mongguardia aron sa sihon ang records ini ug kung nakabuhat na ba kini og susamang sa laod kaniadto. Giklaro sa kapulisan nga sayop gyud ang gibuhat sa suspect nga mid-duty hubog ug ang giingong paggamit ini sa iyang service firearm sa pagpanghadlok. Di bawal sir nga mution kag usa ka tawo nga mo gamit ka armas kay mo gini pinakadelikado sir. Ryan Sorote, News 5.
Gipanidaan karon sa kapulisan sa Mandawi ang tanang mga gwardiya ug habal-habal drivers. Matud pa sa pangu sa Theft and Robbery Section Inspector Zenaido Sanchez, sunod-sunod nga kaso sa pagpanuli sa dakbayan naglambigit sa mga kanhi gwardiya. Gipanidaan usab ang mga drivers sa habal-habal human gidudahan nga ang uban niini nalambigit sa pagpanulis. Di muminos sa unom ka mga pagpanulis na itabo sa Mandawi sud lang sa buwan sa Nobyembre. Security guard siya. Basin sa informasyon nga mong nakuha. So, mo na nga, di po na to yata, di po na to i-derta kutob, ato pong ipokus tong uban nga mga security guard, nga wa na sila karon, nag-expire ang license, o asa na sila. We are also monitor and possible gathering information nila sa mga habal-habal kay sa atong mga habal-habal kung kasagaran, murag na po diha kay mag-disobeta nila pag-control kay daghang kayo. Aming prinsipyo, higit sa balita, aksyon. Gani ini pahimangno ang pag-asa na ang storm surge nga hatod sa bagyong Yolanda posibleng mo-resulta pa sa pagsaka sa gitason sa bawd ngadto sa 7 meters. Taas noo kami sa pagbabalita at pagbigay serbisyo. Kaya ikinararangal namin ang aming Cebu News correspondent na si Andrea Padenya na tumanggap ng mga parangal na TV Reporter of the Year at Investigative Report of the Year mula sa 2014 Globe Media Excellence Awards. Patuloy naming isusulong ang bayan. Pinagyaman ng karunungang saludo kami sa iyo, kapatid. Di na mohatag og dugang komento ang ombudsman sa Kabisayan kabahin sa pagtaktak sa katungdanan kang Cebu City South District Congressman Bebot Abellanosa. Gipasabot ni Attorney Maria Corazon Naraha ang investigador o press relations officer sa Ombudsman for the Visayas nga di sila mahimo mo komento kay basin og sabton kini sa uban nga usa ka legal nga opinyon. Dugang ni Naraha nga nahimo sila nga moimbestigar sa kaso apan kun high-ranking official na ang malambigit, si Ombudsman Conchita Carpio Morales na ang mutan-aw niini. Nasayran nga napamatud-an sa Ombudsman nga sad-an si Abellanosa sa giatubang niining kasong administratiba. Apay posible tingali nga mabuhat ang among opisina bangka ng orders or resolutions in relation to that case, and we don't want to preempt kanang the officials of the office sa ilang mga actions. Gipabot na lang sa PhilHealth ang mga lagda aron malakip na ang mga senior citizens nga makadawat sa mga benepisyo nga ilang gitanyag. Niadtong unang semana sa Nobyembre, gipirmahan ni Presidente Benigno Noynoy Aquino ang balaod nga ilakip na sa coverage sa PhilHealth ang mga senior citizens. Matud pa ni Cristina Ramos sa PhilHealth, susamang benepisyo sa mga PhilHealth members ang makuha sa mga senior citizens. We are still awaiting for the implementing rules and regulations kasi dapat po may proseso din siya, no? There is a procedure to be done para po naman in registering them, tama din po yung proseso. Hindi po magkakamali-mali, especially sa database. What the senior citizens will be getting naman is the same as all other members, no? It's uniform benefits for all. Duha ka konsehal sa Barangay Uwak sa lungsod sa Asturias nisibat atol sa gipahigayong surprise drug test kagahapon nga gikasagmuyo ni Asturias Mayor Alan Adlawan. Gipatawag ang tanang opisyales sa Barangay Uwak sa lungsod sa Asturias alang sa usa ka simposium. Apan diyang gianunsyo na nga dunay may pahigayong drug test, duha ka mga konsehal ang kalit lang nisibat ug wa na namalik. Ang amahan sa lungsod nga nadismaya sa hitabo nakig-alayon na sa DILG alang sa investigasyon. Naglibog jud sila anong nakaikyas kay ilang manggilak sa kanang gym sa barangay. Ilan jud gilak ha? Communication nga lingua so ask them to explain in writing. Okay. Their disappearance. Sila nga, duha gid sila po na yun. Naaktuhan sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi ang duha ka lalaki nga dunay transaksyon sa illegal nga drugas. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi.
Naatlan sa kapulisan sa Police Station 1 sa Mandawi City Police Office nga nagtinulunay og mga pakete sa gituang shabu pasado alas 5 sa hapon kagahapon. Silang Chris Manggubat ug Jimmy Inut. Mato ni P.O.2 David Umambak nga aduna unta sila i-serve nga search warrant sa Barangay Babaw dihang ilang naagian ang duha sa sitio Nangka sa mong barangay nga kadudahan og lihok. Unong kagagmay pakete sa shabu ug mga tinfoil ang nakuha gikan sa duha. Kapag si Jimmy, dunol kang Chris, ito nga bisita sila. Ito nga dihol na kuan sila, mahol sila. Ni pasabot si Inut nga iya untang ibaligya kang Manggubat ang shabu aron siya makakwarta samtang nagpaabot nga tawgon siyang gi-apply ang kumpanya. Ako lang ikuan lang ito, mas kabad doon na moron ma'am. Mga ganyan mong na abot na ning kuan na ron. Kaya wala may kuan na mga tugod, may gihabwa ba mo nang na may nagpasugo na ko mo nang ako sang gikuan niya ako sang gikuan ako ngadto sa akong gikuan na niya mo ako sa nasing gikuan nga aron manaas ko ako Giangkon sab ni Manggubat nga mopalit unta siyag duha ka pakiting shabu kang Inut. Sumahulog nga imong mama mo imong baso lang nga nagdrugas-drugas ka. Wag daw ang gingon nila, magmahairan nila. Tad pa kuan paulian rasad kay wala na biya maurasad biya na akong kuan biya. Masilbi pangurtahan ba kay wala na biya ko lang kuan biya pangurtahan kay wala naman nakon lang sa mga. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gisusi karon sa kapulisan ang kalambigitan sa pagpanulis sa nag-inusarang buhi sa tulo ka gituhuang tulisan nga misibat sa checkpoint. King Perez, Suginlimi. Giila ang katulong nga gidudahang tulisan nga si alias JR nga si Everesto Itang, 23 anyos, taga sitio San Antonio, Barangay Binabag, Dakbayan sa Bugo. Gituhuan nga tulisan si Itang uban kang Dean Marco Diniera kinsa misibat gikan sa gipahigayon nga checkpoint ug napatay dito sa SRP atol sa Ginukdanay. Samara na katulong nga si Joseph Cueva nga ubos karon sa kustudiya sa kapulisan ug gipasakan og sumbong illegal possession of firearms ug kalapasan sa traffic code. Apan hangtod karon di pa makumpirmar sa City Intelligence Branch kung sila mao'y responsable sa sunod-sunod nga pagpanuli sa sugbo. Hinuon giangkon ni Santander nga padayon pa nilang gikwestiyon si Cueva sa posibleng kalambigitan niini sa pagpanuli sa sugbo. Actually, ito po ito katong incident by chance lang to actually. So, as to background naman ang magikuha po karon. So, mapatay crime, continue gapon karon. So, as to ginani mo, as to linking him sa Cebu City robberies, wala pa, napasok na. Subay sa analisis sa kapulisan sa rehiyon, susama ang facial profile ni Codiniera sa nakit ang tulisan sa mga insidente sa pagpanuli sa Mandawi ug Toledo. Kuwang taog informasyon to say na sila dunay relasyon or sila bato, no? Mismong mga dagway sa mga na-discuss sa kapulisan sa Cebu City, sukuhay o layo sa mga dagway nga nakita nato sa CTVs. Gikumpirmar karon sa Police Regional Intelligence Division nga nakig-alayon sila sa kapulisan sa ubang probinsya pagsusi sa mga gidudahang tulisan na responsable sa managlaing insidente sa pagpanulis diri sa Sugbo. But base sa ato ang mga nakita sa CCTV o sa pamaagi sa ilang pagbuhat sa maong krimen sa pagpanulis, hinumdum ta sa mga atong mga kanadtong mga binuhatan sa mga manulisay nga taga probinsya ba sa silingan ng mga probinsya. King Perez, News 5. Gipatay at tubangan sa iyang inahan ang usa ka lalaki nga nalambigit sa illegal nga drugas. Ryan Sorote, Suginlimi. Tagtaod ng gibaharan sa kaniniyang amo ang biktimang si Ronelio Mungsod human nakatambling og kwarta gikan sa ginadaling drogas. Gingong misabot ang kalagot sa amo niini kay mihunong kini sa pagpamaligya og drogas human gipahunong siyang inahan. Kagabi, duha ka lalaki ang misum sa panimay niini sa sitio Kolo sa Barangay Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu ug gipusil kini duha ka higayon. Gingong gipusil si Ronel nga nagdupa at tubangan siyang inahan aron di kini maigo. Mibad sab ang iyang kanhi amo nga hutdon sa pagpatay ang iyang pamilya. Ya paglantaw niya kay ako mamaguwang iyang gihuror tanan iyang kamot para dili maigo akong mama niya ni ana siya nga
Ma, kung mga bata, ma, ikaw na lang pasalig. Nakabasa ako sa text nga hot doon sila pag kuan patay ya pamilya matong ang kuan niya giingnan na sad nga karon dayon mintras hayag ko na ba. Misibat sakay sa motorsiklo ang mga mamumuno nga nagkalo og nagtaptap og panyo sa naong. Nasayran nga niadtong meging semana pa nagsigig balik sa panimay sa biktima ang duha ka lalaki aron maningil sa utang ini nga kapin 4,000 pesos kay way klarong trabaho. Nag-extra niya sa construction mao nga naglisod sa pagbayad si Ronel sa iyang utang. Gani naluoy kaniya ang iyang higala. Nailhan na sa kapulisan ang usa sa duha ka mga gunman ug ang giingong amo nga nagpapatay sa biktima. Na nag-investigar pa mi na so far murag karon na may mo nga follow-up operation regarding ano nga incident kay murag na identify man tong usa ka suspect. Ryan Sorote, News 5. Gisiguro sa wa mailhing mamumuno nga namatay gyud ang usa ka pintor nga taga Barangay Kamputhaw, Dakbayan sa Sugbo. Din iya kining gidulitan sa pagpusil. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Gitabang sa mga sakop sa area of kining nagtinga nga lalaki nga gipusil pasado alas 8 kagabi sa wa mailhing taw nga nagsakay og motorsiklo dinhi sa Elizabeth Pond, Barangay Kamputhaw, Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima nailhan nga si Carlo Labra, usa ka pintor ug residente sa dapit. Matod ni Alan, kinsa gipangayoan og tabang sa biktima nga sa wa pa kini mahagba, iyang nakit-an nga nagdagan kini ug nagkadugo. Wa tabangi ni Alan ang biktima tungod sa kahadlok. Wala ko kita mo ko may nakita. Basta buto lang tunggan ako. Upat. Tapos niya talaga na diya nga may tama na siya. Mudra siya. Diya. Ang gwardya sa kumbento sa Redemptorist gihulagway sab ang iyang nakit-an. Atubangan sa gate sa iyang gigwardyahan, gidulitan ang biktima nga naigo sa buko-buko. Upat kagabhang sa gituang bala sa 9mm pistol ang nakit-an sa crime scene. Oh dito gigukod diha gutob anang naay murag anang naangurag gate anang nang sinpat. Nagi siram to usa ang nagbira nagmotor. Di side stand yang motor niya dayon gi gukod tong kuan. Yang gibirahan. Dulit kay Dool kay mga uskad tukpan na lay distansya. Tuwa kay ko kay ga-helmet mong siya. Ang helmet niya mura og may puti nga. Di man kaya siya nga full face gid kay mura mag-open lang ding tubangan. Gidala sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang biktima apan human sa usa ka oras nakabsan gyud kini sa iyang kinabuhi. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gitahasa na karon ang Regional Intelligence Division sa pagdukod sa mga sospek sa pagpatay sa duha ka pulis sa lungsod sa Moalboal. King Perez, Sugin Limi. Gitahasan ng Regional Intelligence Division sa paggukod sa mga sospek sa pagpatay sa duha ka mga pulis sa Moalboal nga napatay atol sa pag-raid sa usa ka drug den. Gipugnan pa sa kapulisan ng mga pangan sa duha ka mga sospek nga gituohang mipatay kang PO3 Fabio Fernandez ug PO1 Alracid Jimlani. Matud pa sa pangu sa Regional Intelligence Division Senior Superintendent Paul Labra, wa pa kagawa sa Sugbo ang duha ka mga sospek. Continue sa itong coordination with PIB ug other police units nga involved. Sa pagkakaroon, ang doon natay mga personalities na duha ka personalities nga ito ang tumbok na posibleng maoy nagpusil pero dili na. Matod sa Regional Intelligence Division Head, dili na masayon-sayon ang pagsikop sa mga nagnegosyo og shabu tungod kay musukol na kini sa mga pulis sa higayon nga ma-raid. Kaniadto mo dili mo sukol ang mga nagbaligay og bigas. This time atong nabantan magtiner naman sa sila og mga kanang mga armas og mo doon na nagkakaisog murag brazen show of disrespect sa otoridad. Sama sa Provincial Intelligence Branch, dili usa priority sa RID ang anggulong tigpanalipod sa gidiling drogas, ang usa sa mga napatay nga pulis nga si PO3 Fernandez. King Perez, News 5. Post Office mo pahigayon og contest sa pagpadala og sulat ngadto sa Santo Papa. Ang mudaog nga sulat posibleng basahon sa Santo Papa inigbisita niini sa nasod.
Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Mopahigayon og letter writing campaign ang Philippine Postal Corporation alang sa tanang mga batan-on gikan sa elementary ngadto na sa high school. Ang letter writing campaign nga adunay temang Dear Pope Francis. Dugang pang Ibanez, tuyo nila nga palambuon pa ang kasinatian sa mga kabatan-unan sa paghimo og suwat. May encourage ng English na ng letter. Well, letter format yun siya nga naay Dear Pope Francis, and then the salutatory, and then body of letter. Then naa siya ay kanang we call it a complimentary clause din signature. Daghan kayo mag-mail ngadto, di kabalo ang sender's portion nga sa envelope baligtad. Ang mga suwat nga ipadangad to sa main office sa PhilPost Manila, pilian kini sa mga judges nga langkuban sa taga PhilPost, simbahan ug sakop sa media. Matud pang Ibanez nga ang suwat nga mapilian posibleng basahon sa Santo Papa sa iyang pagbisita sa nasud. Aduna say posibilidad nga makahimamat sa Santo Papa ang nagsulat nga mapilian. Property of the Pope na siya nga letter. So wala ta kay baho kung ang Pope i-announce ba niya pasalamat niya nga to during sa mass niya nga this is a certain students nga nagsuwat, then i-mention niya na niya. Leslie Caminade Vistil, News 5. Giawhag sa pangu sa Cebu Equities sa Bank of the Philippine Islands Securities Corporation ang mga Pilipino sa pag-invest sa Philippine Stock Exchange kay kusog ang pangonsumo sa mga Pinoy. Gitahasan si Cebu Equities Sales Head sa BPI Securities Corporation nga si Norman J. Go sa pagpalambo sa bagong stock brokerage arm sa maong kumpanya. Ang BPI trade nga namugna niadtong buwan sa Hunyo. Matud ni Go nga karong panahona angay nga mo-invest kadtong mga interesado sa Philippine Stock Exchange labaw na sa consumer-based public companies. Mas stable ang pag-invest sa stocks sa maong mga kumpanya kay kusog ang pangonsumo sa mga Pilipino karon kay padayong milambo ang business process outsourcing companies nga miresulta sa dugang trabaho ug padayong pagsud sa remittances gikan sa mga OFWs. So obviously there's a lot of interest in consumer-based stocks, consumer-based companies. I guess that's obvious since we have a lot of PPOs popping up. We have OFW remittances aren't coming down anytime soon. So that obviously is something of interest to investors. Giawhag ang mga Romano Katoliko nga mutambong sa kalihukan karong Domingo alang sa kasaulugan sa Christ the King. Kini mao'y himuong sumbanan sa Archdiocese sa Sugbo alang sa umaabot nga International Eucharistic Congress. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nahanay na sa kadagkuan sa simbahang Katoliko dinhi sa Sugbo ang kalihukan karong Domingo alang sa kasaulugan sa Christ the King. Gipasabot ni Monsignor Marnel Mejia, ang chairman sa Committee on Procession, nga tipik lang kini sa ilang pagpangandam sa umaabot nga International Eucharistic Congress karong tuig 2016. Tungod sa maong kalihukan, pipila kadalan sa syudad sa Sugbo ang siradan nga maagian sa prosesyon inig kahapon human sa Pontifical Mass at ubangan sa Cebu Provincial Capital nga tambungan sa tanang kaparian sa Archdiocese sa Sugbo. Dugang ni Mejia nga human sa kalihukan karong Domingo, muhimo siya og reference event sa hingpit nga preparasyon sa IEC. Kung familiar mo sa schedule niya sa International Eucharistic Congress sa 2016, doon na lang mga events, no? Like the opening ceremony ato sa Plaza Independencia. Alang ni adtong persons with disability kon PWDs og senior citizens nga mutambong sa misa, matud ni Father Mar Vincent Balili, ang chairman sa Committee on Liturgy, nga dunay giandam nga mga lingkuranan alang kanila apan limitado lang. Giawhag ang mga mutambong sa kalihukan karong Domingo nga magdala og kandila aron dili ngit-ngit inig prosesyon nga panguluhan ni Archbishop Jose Palma. Giabagan sa Cebu City Government og kapulisan ang kalihukan ug matud ni Konsehal Dave Tumulak nga mausay pangu sa Cebu City Risk Reduction and Management Office nga duna sila giandam nga mga ambulansya alang sa mutumaw unya nga emerhensiya. Sugod alas 10 sa buntag sirha na sa sitom ang dalan nga maagian sa prosesyon
ug gihangyo ang mga motorista lakip na ang mga driver sa POJ nga kinahanglan di sila musod sa maong lugar. Giawhag sab niini ang katawhan nga moapil sa kalihukan nga di magdala og mga mahalong butang aron di mabiktima sa mga badlungon sa katilingban. So, ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office will support the activity. That's the reason why we also deployed the 10 ambulances along the road. We deployed also fire trucks, mini fire trucks, gagmay lang ang mga fire trucks. Naasa tayo mga 100 safety officers. Gawa sa dulan 200 kasakop sa sitom nga moatiman sa trapiko duna say giandam nga 200 ka personnel ang kapulisan nga mobantay sa kahapsay og kalinaw sa kalihukan. Duha ka grupo sa mga tulisan nga naglihok sa dakbayan ug sa probinsya sa Sugbo ang gimonitor. Stations 1, 2, 3, 5 and 9 will also be included in different areas, especially the venue for the mass. Ray Pasaporte, News 5. Mga kapatid, 35 days na lang ug Pasko na. Ug happy fiesta sa atong mga kaigsunang upunganon. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Bisan asa, bisan kanusa. Kay dili lang kutob sa balita, aksyon!